Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya ug sa mga padayong gasubay ni ining inyong channel. Ako day si Kerwin. Ug ako i-share sa inyo ha ang ako ang na-experience ako ang natrabahoan kaniadto. Una kini na trabaho nako sa usa ka burger store. Ilado ang mao nga burger store tungod niini sa ilang buy one take one nga gibaligya. Dili na lang nako ipahibalo kung asa ni na branch kini nahitabo. Aron likay na lang pud sa isyu. Diri nako nasulayan ang kahibulungan ug dala kahadlok. Ug diri nako sugdan ang akong istorya. Naatuyo sa kaadlaw nga gihatagan mi sa amo ang bag-o nga schedule sa trabaho. Ug naatol nga gibutang nako sa panggabi nga sked. Okay ra man sad sa ako ang panggabi kay night differential sa sweldo. Ug usa pa pod magpaabot ra pod ko og customer kun ugali na ay magpaluto sa gabi o kadlawon. Maong ni okay ra pod ko kay hinuon di man pod kaayo hago sa gabi. Dili sama sa buntag na schedule nga mag-abot gyud ang order, wala og tuo. Tungod kini sa kadaghang customer na magpaluto pod. Aduna ko'y karelibo nga itago lang nato sa pangalan nga Irene. Siya akong kapuli ug kini si Irene, may request di ay siya na ibutang siya sa pangbuntag na schedule. Ug ang rason, mahibaw-on ra kini ninyo sa ulahi ni ining istorya kung ngano. Wala ra gyud problema sa ako kung asa ko na shift mawutang. Basta wala lang gyud lapses tagahuman ug tagasugod sa trabaho. Maong good sa ra kaayo mi ni Irene, uban pud sa lain na mo nga kauban. Ang branch nga ako ang na-assignan ato, duol kini sa usa ka highway ug daghan jud ang mag-agi kay naaman kini sa syudad ug halinon jud kaayo sa mga motorista ug mga magsakyanan nga moagi. Muhapit yun kasagaran kay mo snack o mo take out. Mao to nga na-assign ako og panggabi na schedule mga kaistorya. Sa pila ka adlaw na ko nga duty, normal raman ang mga hitabo sa kuha. Pero naiusa ka kadlawon ato nga galingkod na lang ko kay wala ni customer na nagpaluto. Mga alas 2 na ata to sa kadlawon. Gatanaw-tanaw ko sa akong cellphone ato. Dihang kalit lang, nakadungog ko og kusog kaayo nga lagapak sa sakyanan, nga as in tingog yun sa sakyanan nga nagsalpok o nagbangga. Nakuratan ko og gi-off na kog kalit ang ako ang cellphone og naniid sa palibot, kay duda nako, murag na ay nadisgrasya o nagbangga gyud. Apan sa akong pagpaniid, wala man ko'y nakita, pero werdo lang kaayo nga paminawon nga kung nganong nakadungog ko ingon ato. Dili man pud to sa ako ang gitan-aw gagikan, kay galantaw man pud ko og luto-luto nga video atong orasa. Gibaliwala ko na lang kadto, kay murag wala ra man sad ang mga tawo nga miagi ato sa palibot. Naiuban tawo na moagi pud atong orasa, pero talag sara kaayo. Wala man say gatapok sa unahan, kun ugali na disgrasya, tapokan ba gyud na dayon sa mga tawo. Pero wala ra man, mao gikiberbalikat na lang to nako. Milabay ang pila ka oras, nabaliwala ra to nako, kay nagpa-music na lang ko sa akong cellphone para dili magduka. Naminaw ko atog pang jam-jam nga music para maalay ba kong utok, mabuhi akong ulirat nga ni aksyon og duka, pero gikaya lang gihapon ako. Sunod pagkagabi na pud atong pagka-dutyhan ako, medyo kapoy kaayo ko ato kay nang laba ko sa akong mga sinina, habol ug punda anang pagkabuntag. Nang waswas pa ko sa uban nga magipang-humulan na ko nga mga labhanan. Aminado gyud pud ko ato na medyo duka-duka pud ko atong pagkagabi una samtang katrabaho ko. Pero murag wala sad kaayo na malit kay Lunes naman sad ato sa kadlawon. Medyo tumal ang pagluto anang mga orasa pud. Galingkod-lingkod ko ato sa akong lingkuranan ug miidlip usa ko sa lamesa aron makarelax kay medyo duka gyud to. Taod-taod ato nakahokdong ko ug wala gyud to nako tuyo nga makaidlip ko. Kalit lang nakakita daw ko ato ug naay nagpadulong nga dakong sakyanan sa ako. Kusog kaayo nga gabusina.
Gasiga ang mga suga niini ug duol na kaayo. Kusog kaayo ang dagan sa maong sakyanan, paingon sa akong himutangan. Ug kalit lang, may bangga kini og kusog nga milapos ra sa ako ang lawas. Ug may bangga kini sa usa ka dapit nga murag dapit kini sa burger store. Sa akong nakita, ang sakyanan ana mabangga sa storage area sa burger store kung asa pudto ang mga dagko nga tangki sa gasol nakabutang. Sa kakusog sa pagpaka sa bangga, nakamata ko ato ug nakadungog ko nga naay nagtuktok sa lamisa sa atubangan. Tan-aw na ko, naay mo palit ng customer ato. Ug ako, nagpa-as if lang ko nga nagkwenta ko sa akong inventory sheet para di halata nga nakaidlip ko. Ug nangutan na dayon ko kung unsay paliton sa mong customer ug pasimple nga gihikab. Ambot og ngano, kung naunsa ko ato, nga kalit lang nawala sa akong pananaw ang katong customer sa akong atubangan. Una, blurred kaayo ang nakita ato. Di na halos maklaro ang panagway. Hangtod sa, nagkaanam-anam og kaklaro. Ang akong nakita, kayo sa kataw nga nagkadugo ang iyang tibuok lawas ug gabarog kini mismo tungod sa lutuanan sa burger. Napaatras ko ato sa akong nakita ug nakuratan ko kay tan-aw nako. Naligo jud kini ang maong tawo sa iyang kagalingon nga dugo. Ug guba jud kaayo ang iyang naong, unya dili kini mahitsura. Klaro pud kaayo ang mga samad nga nagkalasog-lasog sa mga panit sa iyang lawas. Napayuko ko ato sa akong ulo ug nagkurog kong gasangpit nga unta mawala na sa akong pananaw ang kadtong nagkadugo nga tawo. Gabarog hapon ang maong tawo ug nakita nako pila ka minuto gyud to siya adto. Halos nanuskig na akong tuhod ato sa kahadlok. Dugay kayo na wala ang figura sa maong tao pagyud. First time to nako nga maki-experience og ingon ato nga makahadlok. Nga sa atubangan pagyud mismo, nako kini nagpakita. Gaampo lang gyud ko ato ug nabalik lang akong ulirat dihang naa na ginagtuktok sa lamisa gyud. Nakaginhawa ko to grabe kalawom tungod sa nahitabo ug ang customer na nag-order sa ako nangutana kung okay ra ba daw kuno ko. Mura daw kuno ko og wala sa akong kaugalingon. Nag-alibay na lang ko ato nga galain akong lawas mong nangay kog pasensya ato sa maong customer. Hangtod sa mibuntag na ug nakauli na ko ato sa amua. Wala na wala sa akong hunahuna ang kadtong nagkadugo nga tawo nga gapakita sa ako agaganihang kadlawon. Pagkagabi na niya na, nag-abot mi ni Irene. Nakapangutana siya sa ako kung wala pa ba daw ko'y namatikdan nga katingalahan ug makadlawon. Nangutana ko sa iya kung unsa may buot niyang ipasabot. Galibog pud ko kung kabahin ba kini sa trabaho o sa delivery ba. Pero naikag akong nalunggan diyang naghisgot si Irene og mga nagparamdam daw ani na store. Didto mi share si Irene sa ako nakadamag duty daw siya og kadlawon. Makamatikod na lang daw siya na naay kusog kaayo na mupaka sa gawa sa store. Paka daw kini sa usa ka nabangga na sakyanan. Unya sundan dayon sa tingog nga murag naay nabuak o nakagay nga bildo sa palibot. Nakuratan ko sa giingon Irene ug miingon ko na susama sa iya akong nadunggan pud. Didto miingon pug ko sa iya na naay magpakita diri sa ako nga kanang nagadugo nga tawo ug ang nawong wala na mahitsura. Si Irene sa iyang bahin nahadlok sa ako ang gipanulti ug didto miingon siya nga murag yug naay daw kuno something ani na store kaya naay magpakita lang og kalit kung makadlawon. Mistorya pud si Irene sa ako na naayo sa kahigayon ato nga ang nakita daw niya kay ako daw ang nagkadugo ug ang nakapahadlok pag-ayo daw sa iya diyang siya mismo ang nakakita sa iyang kaugalingon nga siya pud daw kay nagkadugo. Nang limbawt akong balahibo ato sa giingon ni Irene ug wa gyud kalikay nga nahadlok na hinuon ko sa pagtrabaho na hinuon. Sa atubangan sa store na lamisa, naaday nakadungog sa amo gusa ka tawo. Ambot kung chismosa baka to siya. Usa kini ka babayi ug naa siya gistorya sa amo nga kini daw dapit ng gitukudan sa burger store kaniadto. Dinhi daw nahitabo ang usa ka aksidente nga mikalas daw og tawo. Diyang nabanggaan kini ug kusog kaayo nga kapadagan nga sakyanan. Nawad-an daw kini og brake ang sakyanan ug maayo gyud daw nga paggadaro sa maong tawo. Ug hinungdan nga naipit kini kay napasok man kini sa ilawom sa sakyanan. Dinhi sa mismong dapit gyud daw sa burger store,
Aduna gyud ako noy nakabsa na kinabuhi. Nakapanghapuhap ko ato sa akong balahibo ato. Ug apil pod sa ako ang mga kamot ug tangkugo. Dihang nakadungog ko sa gistorya sa maong babayi. Si Irene pod wala mahimutang. Mao di ay nga ni-request si Irene nga magpangbuntag nilang siya. Kay di niya makaya ang mga tingog ikagabi na madunggan niya. Samot na kun mingaw kaayo. Makadungog na lang daw si Irene ug mga yabag sa palibot. Ug usahay, dunay magdangoy-ngoy sa palibot sa burger store. Maodeng wala na siya maganahi og panggabi kay mahog ug di na siya mahimutang sa trabaho tungod sa mga madunggan nga di matino unhain magikan. Kalit lang nga nawala sa among pananaw ang kantong nagstorya sa amuan na babayi ug didto nagkatinutok kay mi ni Irene kung asan ang katong babayi nga gastorya kaganiha nga nawala man lang kini og kalit. Gilili pa to nako sa may gawas ug sa may dalan kay kalit ra gyud kaayo ang pagkawala. Pero wala gyud bakas maski anino ang nakita. Napagtanto nako, dili ba ka mauto ang nadisgrasya nga nagpakita pud sa amoa? Tungod sa nahitabo, gihuwat lang gyud nako nga mahuman ang akong kontrata ug wa na gyud ko morinyo o magpa-assign pa adto. Si Irene nagpabilin gihapon adto na store pero sa kadugayan miundang ra pud siya. Kay daghan daw gihapon kuno ang mag-amok sa iyaha bisan daw kuno og adlawon pa magtrabaho. Gapabilin gihapon sa akong unahuna, bisan tuod wala na ko magtrabaho ato na burger store. Kay tagapalit na ako og burger kung mag-snack. Ang trabahoan ako kaniadto, ang ako ang mahuna-hunaan. Hangtod karon, wala gihapon ko'y idea kung kinsa to ang gapakita sa ako Tagaagi na ko ato nga mao nga burger store. Kibalo ko, nga ang attendant nga i-assign adto, na po istoryang katingalahan. Ug diri na lang kutob mga kaistorya, ug kini si Kerwin, nga nagsubay kanunay sa istoryang kahadlukan. Daghang salamat sa pagbasa ug paghatag og pagtagad. More stories to come ug mayong adlaw Sir K ug kaninyong tanan mga kaistorya. Mga kaistorya, good day ug ako di ay si Sir K ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya ug daghang salamat.